Hey, hi, good morning. Ayan, nagluto na ako. Nagluto na. Wala ko ka-video sa first step by step, guys. Kay, nakalimut ko. Kay, gutom na ko. Time check. 1:19 p.m. Ayun, pang brunch ko pa yan. Pang brunch. Ayan, lami kaayo, guys. Lami kaayo. Basta, gibutangan ako ni siya soy sauce. A little bit vinegar. Magic sarap ako eh. Nilagay ko din ng magic sarap. Then, paminta. This one. Paminta. Tapos, butangan pa ako siya liso sa paminta. Tapos, ako anong version ha with ganahan magugog ka ng mga ganahan magugog na ako ayun guys. Sa mga nani atsal. Na akong pilpil. So, lamig na kaayo guys. Yan, let's see it. Kumauta na mo unsay ko na ni recipe ko mo naman kay ni siya nga kanang menu oy. Kaya may kailangan ni Conjure. Comment down below if ganahan mo mo mangutana unsa pa ay mga maayhon unsa may lami ni siya guys. Tilawan ako eh. Lami kayo ka ako nagluto with soy sauce eh. Wala na ako butang asin guys. Wala na ako butang asin. Gutom na jud ko guys. And with rice. Ay, salamat na nakaulang magkawanig kuhan. Filipino food. Oh, tagsarabi ko magluto guys. Ayan, butangan ako ni Bombay. Gigisan ako ang Bombay una. Ang ahos, Bombay og at sal. Tapos gitangtang na ako siya, gitangtang. Human ako gisa sa kanako. Tapos yung gibalit, gibutang na ako skillet. Gitanggal na ako, gibutang na ako dirian. Tapos pag human, giluto na ako ang chicken liver. Pag human ako sa chicken liver, gipaluto siya, gibutangan ako a little bit sugar, soy sauce, vinegar, ilagmay lang, tansya lang po. Yan na ra. Very simple lang guys. Ayan. Thank you for watching. Ayan, comment down below pag ganahan mo mga yo. Ayan. Kung hihingi kayo, hingi lang. Off na natin. Ayan. Thank you for watching. Ayan, close na yan. Kakain ako ngayon. Maya-maya. Ayan, thank you for watching guys. Don't forget to like, comment below, and share, and subscribe. Thank you so much. Bye-bye. See you in my next vlog today. Next video. Ayan, yung mga video ko simple lang naman guys. Para naman pa pang itchos ba. Kain na talaga ako guys.